R-A. O M-I-S-R-A. Misra. Wala na ko panambali nga tumingon nga Isra. Kay, dili man tumuoy ngalan sa Dios nga akong gituhuan. Adtong panahon. Ang ngalan sa Dios nga akong gituhuan, Mr. Pilimon Undok Priambunan sa. Di siyempre, wala ko na panambali nga. Kay ang para na ko, ang akong Ginoo, ang akong Dios, si Mr. Pilimon Undok Priambunan sa. O nga, kantong pag-ingon sa Ginoo nga, aw tingog ako nadungog nga, ang ngalan sa Ginoo dito sa langit, Isra, ibaliwala na ko to. Nagtabo nga namatay si Mario Hari sa 2015, aw 18. Niuli ko dito sa Samar, aw Samal, pagka 19. Dito sa taas, kasi ko muna-una, matanggo. Tinuod ba ka nga kanang ngalan sa Diyos, Ele? O nga kanang Ele, Diyos ramang gihapon na. Basi kung ngalan gihapon na, kay Ele, naon man. Diyos, naon man na, kay God man na. Di naon, ngalan tingali na. Pero akong kasing-kasing, dili satisfy. Nutong sa nagawin ako una-una, kay nagabuhat na kutang kalendar, gusto na ako nga perfect kita na. Nadungay na ko muna-una. Dunay tingog nga ako nadungog. One time kas arpod. Nga, niingon nga. Ang ngalan sa Ginoo, Y is R-A. Y is R-A. Y is R-A man. O niya, katong Isra dito sa Manila, o man to na ko isulat. Wala man to na isulat, di ko kabalog spelling. Kaya, di bali wala man, kaya di man mo'y Ginoo na ko, ang Ginoo na ko si Pilimon man. Di alang-alang ako itong panumbalingon, di wala ko panumbalingan. Basta ni agi lang nga, ang ngalan sa Ginoo, wala lang kana dili nga lang sa Ginoo kanang upat ka letra. So kanang upat ka letra, Y is R-A. Mo dito ron. Kanang upat ka letra, Y is R-A. Pag mata nako, kay buntag mo na ang alas city, nakaingon lang ko kalimungaw kay basi ka butong nahuna guni-guni na lang to kay gumika na ni siko guna-una. Di bali wala ni nako. Mura boy lami ya. Pero manasamo ka kung utok. Okay. Balik mo. Oh. Wa man ko kay balo nga kanang YSRA Isra day na. Isra. Pero nagupot na dito sa Facebook nga nagpamatuod ng katong Yasua si Juan JJ si Mag-abo. Joy Mag-abo. Nga Chris na sila nga ang ngalan sa Ginoo Yahweh o Yahwa. Buwa na itong upat ka letra nga Yahwa. Mao nga, sa nadugay ana, ang gipukusan tong gisulti sa Ginoo nga, ngalan ko no sa Ginoo, sa ngalan sa Ginoo dito sa langit. Iman ikay mo din na istorya, 2006. Ang ngalan sa Ginoo dito sa langit, Isra. Isra man. Isra. Kuno na din kung Isra. Spelling. Wa man ako isulat, yung kay baloog. Sa spelling. Spelling. Butin to lagi katayon nga ang upat kanang upat ka letra. Ay upat ka letra kani man o man ni. May kung yun ako na ni. May kung yun ako na. Nga kanang tetragrammaton 4 letters. Nga sa kang mahal nga ri Ele. Di ako na Ele. Upat pon ka letra ng Ele. Mo ginagawin ng Ele. Matang kay ni sulti man, tingog kung dumog kung dahil mata na ko. Yung mga kanang upat ka letra, Y is R-A. Mura magtingog lang yan ako na. Huwag mo dong, pag matawa lang ako, panumbalingan. Akong gisulat sa papel. Muna akong gisulat, tayo. Sulat na ko.
Y nana. Y is RA. Kung sila may pagbasa na ko Isra man, dito ko mainumdum ani sa 2006. Dito sa Manila. Bonang namugna na ngalan nga Misra. Di ang ikat. Kay diri man na ana. Misra. Onya kay mabasa man ni siya nga ay. Oh, ay. Unang nahimo na siyang Ay. ay. Inana na. Muna'y tinuod ana. Na Misra, munang Misra siya. Pero ang gihatag ana sa Ginoo Isra. Isra. Why? Oh. Dili why? Dito na no gisulat sa Israel sa man kaya nga kanang upat ka letra Y is R A. Ang upat ka letra kanay kuno. Kaning niya kanay. Letters. Y is R A man kuno ni. Pagbasa kay Isra man. Isra. Unang ako na yung gama sa Facebook. Nagama din ko sa Facebook. Gi-post na ko. Pero wala lang na ko panong balinga ba. Mura lang akong kalimtan kaya kung nauna dili ni sa importante. Nakaroon kay importante man din ni kay daghan mang mo kuan. Daghan mang mo gama o pamatuod nga ang ngalan sa Ginoo Yahweh, Yehovah, Papa, El Shaddai. Nakita na kita ikaw galingon nga. Na kita ikaw galingon nga. Muna yung giingon nga o dili ang makapamatuod anak nga makapalig-on kanirang matuman ang atong isinggit karon sa kanin. Kana ra. Kung matuman ni number 1 ani kaning gobyerno sa Dios dili sa nakita. Muna ilang abangan. Matuman na mutuo na sila. Tangan dayo mutuo pero doon na screening anak. Doon na screening. Sumalas kasulatan. Dili basta-basta ang pag Islam na siya karon mo. Gusto ko nga yung masanina Islam yun. Na Islam yun. Every day, every night. Siyan ka nang matulog mo. Islam yun. Higugma ginain niyo. Kaya udi ninyo na higugmaon. Ilhana na nga. Hawa ninyo paghawaan na. Akong pangitahon na po. Pangita na po ana. Magkalimpik-limpik na ang inyong kinabuhi. Kaya mahimo naman mong kapahag. So, saan na dayon, sa ampingan gina ninyo. Kaya sa pagkakaroon, kuan kata, daghan pang nangandoy ng inyong baksin. Labi na kay kaning papila dito kuning manghari sa una. Dito niya. Sa tanang pangulo sa mga Rasalista, siya gyud ang numero 1 nga tinuod dinhis Mindanao. Ito si Mahal Ngari. Kay kaning buhata nasaksihan na ko niya dito. Nang gawas mo ginang mga kuan kanang mga saingan anak. Kanang mga partakers guwa ganis Daniel. Ako ni guwa ko dito nga Juan Bautista. Guwa ko dito nga Montado. Guwa ko dito nga Sao. Na nasaksihan ako sa mga damo. Pero sa 1995,
dunay pananaw na ko nga wa gid nako matugan hangtod nga siya nawala sa kalibutan. Katulaging Chris nga diha sa ilalom sa bato ba sugsog. Unya ang giulbot kay inani man na no record man kita no. Bilanggo ko niya diha sa balay ng si Rizal tungod anang damgo nga Ilyas. Ano inungdan anang bilangguan 1995. Samtang gibilanggo ko niya kuan kanang nagdamgo ko kay damgo man ni damgo ko nga galakaw ko ana sa lasan mga kanang lasan nya kanang yuta ganyan anang porma ba handig ba ganyan ana diri ko ani galakaw kaning diri dapit ani dunay balay diri nga habog dili do sandana pero habog ang iyang hagdan o kaning salog yung panalganan nya ang hagdan reda sa kuha nas kilid para dito sa malbanga nas kilid nas gawas nisaka ko pagsaka nako dito nakita nako si mahal nga hari tatay ko sa una gahapa niya sa salog hilot ni Bijing, nanay Bijing, nanay yang sama. Kahukas. Yan, ibalik ko dito. Balik na ko dito sa silong sa balay. Doon ay bato nga murag banga ba. Pero dako siya nga pagkabato. Dito na ko gikuha ka ng kris. Ay gisuksok mo ng kris dito. Gikuha na kong kris. Pagkuha na ko sa kris, may saka ko balik. Hamang gitudlo-tudlo niya. Ay ko, mauni na kaingon nga nagdaot ka. Kay imong gikuha, madili ni imo ako ni. Dito na nako ni, gikan pa sa adlaw nga Miyerkules. Ngadto sa adlaw nga Huwebes. Pero alas 12 sa Biyernes, imong gikuha. Nadili ni imo ako ni. Balik ko dito naon sa bato nga akong gikuhaan. Wala na itong kung magkalibutan kay lapat naman ang bato. Lapat na ba? Dito ko ni tindog. Akong gituboy ang kris. Tuboy na ko sa kris. Natingala ko kaya ang akong sanina man ni Jesus Christ. Kanang sanina dito anang kanang Black Nazaret ba kanang naskiyapo mo ginampormahan diha tanan kay nakakita mo ko sa dili na ang gituboy ana sign of victory. Wala na ko na niya matugan kay lain man una-una nga ako siyang tuganan nga ingon ako nga dili ni imo ako ni di ko ganan tugan. Hangtod na lang nga gisugo ko ni panambal sa Manila besan asa ka dindiin ko. Hangtod nga ni balik ko sa kapitag puyo mo lakbit sa kung ahona adtong pananahona. Muna siya pananaw na ko nga tinuod na katumuhatan ni anak ko. Unang gawas mo, pag-ingon ako nga kung tinuod nga Abraham mo ni siya ay procedure sa pagbanhaw ni Abraham mugwa ni Sara. Mugwa si Agar o mugwa si Sitora. Muna akong hunahuna. Pero sa akong kasing-kasing gilistan ko kayo. Basta mo sa tinuod ba ka niya mugwa ba ka ng Sara? Abraham o Sitora. Di ako lang na tinuod ni mugawas. Sila kay sa wala madugay. Anak si Jocelyn, gadamgo dahil siya. Tugan siya na ako gadamgo. Siya gadamgo magkuna. Gadamgo ko nga nangita ko nimo. Anak siya. Nangita ko nimo.
Nya si Ila nagdungag dito sa punuan sa kahoy. Manay damgo niya dito sa anak ko. Kay wa mo ko siya makakita nako. Moto nga iya ko na kung gipangita. Dunay kalayo dito sa iyahan tungod nga og iyang tan-awon mo palayo. Pero og di siya mo tan-aw mo paduol ang kalayo na. Oh, manaog ang kalayo. Di po mo doon niya, mo manaog lang ana. Motor, sige siyang lakaw, sige lakaw. Pag abot sa dalan kay ngit-ngit naman kay dalan. Kung saan ko nung sa kangit-ngit, wagit siya musibog. Yung nauna, padayon di po ani, kay sa unahan na ni naray kahayag. Kanya katukulong kalayo, nasunod niya sa ngit-ngit. Nasunod, huwag tanaw niya mo kalayo. Pero di siya tanaw mo doon, ana. Pag abot sa unahan kay hayag mo kung kayo, nawala ng ngit-ngit yun. Dito ko niya makita nga nagtawag ko ni Abraham. Nahuway ko na kung tawag ni Abraham, niguwa si Abraham. Siya mo'y nagdagawa na. Pagbuwan ni Abraham, natingala man siya kay, ako raman hapon. Ako ang nagtawag ni Abraham, ako raman kung kumagyapon yung guwa. Yung gawas. Yun siya natingala man ko kay, pero tinawag ni mong Abraham. Niya, ikaw raman, pag doon na Abraham ni guwa, tanong na ko, ikaw man. Kasi, naghilom ako. Naghilom ako. Wala ko mo, wala ko mo tumpang kayo. Kaya galisod dito sa kong kasing-kasing. Galisod mo na ito, o ba? Ito nga, naman itong paranaon nga, parion diri sa dapitan, ay patukuron, o kanin, parion diri sa dapitan. Ang yun na na kong focus, ang samal yun. Ang samal kay kaning dapitan na kayo, una ari, dire, matay. Niya, yung sumabot sa dapitan, nga di naman ito mabalik ko dito, kaya na may minapay ang ilalom. Samot naman judi, dito yun. Nahatlok mo ko na. Di, ito na una, puyo ko dito, asa man ko magpuyo dito, at sa barangay na lain. So, ang hapon, magpuyuta dito, ako'y parinte dito kapuyan. Kung magpuyo ko dito sa lungsor, pero di ko mahala dito. Dito na lang ko, mauna dire ako, kay hapon, di balay dire. Ako'y problema dire, sa may problema akong dire, na daghang sudaan, utan. Yahay kay dire, kay walay abog, krisko kay mangin, ay bukid man. Gusto lang kay katong gingon lagi nga sa ikaduha diha na sa ligid adto ka sa dapitan muli ka sa dapitan kanang haligi diha sa silangan medyo na mura kong nadudta na motong sige na kung paayo sa sakyanan kay basin unya og di madalag hanyo ay galive naman ta dire. Eh kung akong nauna o muli kang dapitan nga o mag-radyo na ta, pwede man nga nira po samal, ka-radyo rin ng yapon. Amo to sige ng radyo. Sa ikatulong higayon, katong nasukot na yun, katong ako naningi suko. Na yakong ipakita sa kalibutan, sa tanawa ng kalibutan. Dili ka mudawa, tanawa ang may tabok sa kalibutan. Pag tanaw na ko ana, kay mura mag-umas pinatungyan na buntod. Anak ba ang hapon kayo nga gadungaw kami kalibutan. Tapos nilang kaglinog man, puting pagkasusukas linog. Ang dili mauyog, kanang inalom sa kuntiil, kanang gilingkuran sa bangko, kay galingkod bangko. Kanang itumban ana, mauray dili mauyog, pero kanang ilalom sa bangko o kanang nilit sa kung lapalapa diha, tayog na. O niya, ang yuta na pulbos sa kusog. Yung buak na yuta. Niya, dito sa unahan, mga buhawi. Na, dili ulan, buhawi yun. Sus kay lunok man dito ni Nuy. Mo man dito ang lunok ni Nuy. Sa iyon ani, mo ni ang lunok ni Nuy. Karon doon ay dako ay buhawi dito, kapadulong din ako. Nga, pag-cure ko na ko itong bawi kung dili na ko dawato yung subuha. Niabot ang pistungot. Na yun maghalas ang bawi.
Nibundak naman. Pagbundak ana, nisampit ko. Saan? Kasi lang kayo, ingog ng itong buhawi. Niingon ng itong buhawi nga, sige lang kang atras-atras. Naging buhawi na, dihagin ang buhawi, doon na kaya na, doon na. Ako ay akpat yung itong buhawi. Noto nga, yung ko na, akong isampit akong amahan man. Amahan. Ito yung ako, gamay ra kayong nauna na ko, nitubag ang buhawi. Yung itong buhawi nga, sige lang kang atras-atras. Noto, pag mata na ko, ako din yung giato siyang balay. Ako yun mismo, dito na ko nandumuta siyang balay. Yung ko karoon tayo, lakaw dito. Kuhaan ang mga requirements ay lakaw tas dapitan. In short, uli ni dapitan ni Kuyog yung anak si Ila. Ako yun nauna dayon, ito kanira pa. Doon na revival ang ikay. Doon na idamgo kasi ang mama. Yan ang mama gadamgo. Ang unang gadamgoan, si Fatima, may gadamgo. Si Fatima, sige balik-balik na ko si Fatima. Kaya gumagong natay anak. Isa ka ko sabdan anak. Ako naman isa, pag abot na ko sa babaw, pag tunog na ko, natinga naman ko, anak naman ka dito. Pag lingin ako sa liyon, tay anak na lalaki na sinong. Siya ako ready ko. Una-una, si dili din namin mo, dili ni material. Nago kay pana. Ginagi ko nga ready daw siya. Yan na ako na, anakan kita na po. Bilas dili na mahimo na kay pana, masamot kag kahugaw, mahugaw kag uy ayo na, dili na mahimo. Muna-una ra po to nako kay law man akong respeto kay kana sila tanan. Ni kuan man ako, ni respeto man ko na. Pagdam ko na po. Pila to ka semana balik na po siya, dala na sa damgo. Kay anak ko talaga. Tanaw ko na ako niya anak ko, matoy mo po ito. Sa una na ito, niasman ito ni isang api. Dito sa Pablo. Ako nga. Asa po na ako ni San Pablo yata. Agar man yung trabaho. Agar man yung espirituha. Yung mga pag-umangkon na ako dito. Naalam mo kung pangasawoon mo pag-umangkon. Mahimo. Igsuon man ako dito. Nakaw na akong bibing. Yung ko na ang pilates bibing. Ko dito ni. Kuning ipasa dito sa Pablo. Sus kay. Nagdampo man dayon. Ay inani pa na. Ning adto sa samal. Anak din ako. Lingkod siya dito sa kawayan. Bangko. Ako siyang tanawon. Pwede ikaw ay buhit ng bana. Kaya nung wala ilan niyang anak. Kung nga, gusto ko nga, dito siya dito, mag-standby siya dito, mga 3 months. Tapos kaya di man pabuo. Hindi ko, kung di pa sumangil nga, memorize man yan ang pag-ampo. Hindi ko, gusto ko nga, arira ka dali. Kaya aron mag-lead ka pag-ampo sa mga tao. Aron kaning mga tao dili may encourage na mag-memorize ang pag-ampo. Memorize din yun ako na. Panang introduction. Memorize na. Lakos na. Grabe. Stilang guy. Ngayon man siya na nakunoy yung ako sa susunod ko yung ako dito. Namin ito yung anak daan. May anak. Niya laki mo kong anak. Correct lang yapon sa may anak ay laki man. Kung labay, hindi pwede. Laki man. Okay. Pagkasunod na po na lakaw siya martin siya sa mga kalista dito sa bus. Kaya pala dito kay di ra pa na sila manungo. Kasi nung niya o nakatubang kanila dayon maghilom-hilom ra ka. Kami maigo sa silot. Ay ang Ginoo intang sulod ka ng balaya. Ayuhon dayon daot na bumbabumbahan ako dito sa mga kalista. Tuo mag-ana paminaw naman siya. Di ang kasuko
Gino dito ni hapa. Stilang kay gimino. Wala siya sa adalan, wala kauli. Sa nadugay nakauli ra. Hila siya kay nawala daw siya, gabi lang siya nakauli. Ako na siyang gipugan, tapos lang kayo uli. Asa man ako. Una-una, ihatag na ko sa mga asawa. Mabasikusan nila diha, damgo na. Damgo na yun, sige damgoan nga gilabay ang bag. Ay, ikaw to dahil, no? Dahil ko sa isa ni. Siya ay kadamgo nga gilabay ng bibing. Bibing, no? Ang bag na violet. Ha? Ah, pink. Oh. Nya gisalo na isa mi. Hatag kato nga ba master sa kung dagko hatag to ni kuan kay nabibing sa iya pagday na niyang lakaw. Ah, si bibing mo ihahatag. Oh, niya isa mi pagday ng lakaw niya kay magilid man tong yung taan niya diri ko sa pikas kay na guna ko. Ako man siya nakita ko dito pikas kay namo toy kuan na koy manggad to kunuan ba. Niya hayaya ay mamay nakaangkon sa bag. Ingon ko siya nga oh imuha na ni pag itsan niya nasakit man sa Na. kuan mangga. Ito pa yung gidawat niya dawa pa. Pag Pag itsa, nasangit sa mangga. sangit sa mangga. Nasangit sa mangga, iyang gisaka. Pagsaka niya dito, nabali to yung gunitan nga sanga. Nabali to siya ang anak, pero dili mo yung nabali. Ang diri, ang diri dito sa punuan nga dako. May nabali to siya. Nalaksi. Naputulin siya, master. Tumbag yun. Eh, nahulog po dead siya. Nakuyap kayo, kay masipiyat sa ni, wala, di siya kay mahulog. Nahulog siya, pero pagkahulog niya, nagtindog naman gyapon siya. Pero guspad na siya, wala na siya naglihok. Muro ng buha kung itimanan ko niya ng mga kasama. Antod nga, yatag niya ang sulat. Di mo ba itong gisulat ng damgo? Huwag mo gitugan ako, wala. Wala na po sulat, master. Oo, gisulti na ko ito. Wala po na po nalingin. Pagsulti na na ko personal. Ang ipalo dahil ko nga, kaning damgo haditong patima. Patima ang damgo. Dahilom lang ko, panako sa lasulti kung mga asawa ko na ito kami, kay Arodili ng Bulabo. Japrido sa tibaw sa. Ha? Japrido ng tima. Kuan? Pilaryo. Candelaria. Kandilaryo. Kandilaryo na karon. Sa dalaga, kandilaryo. Oh. Mo to nga. Kuan ka na. Wa man yan dawata kay ingon man to nga. Sulod na niya kanang espiritu ning adto na ning espiritu. Nga. Sulod ko nimo. Ingon ko siya nga. Dili ko kay ninyo ko. Sulod ko nimo lagi. Ingon ko duno to. Ingon siya kinsa man ka? Asawa ko ni Dinito. Shirley to yung ginagawa na master. Ha? Si Shirley to. Ah, si Shirley, no? Oo. Pati niyang panganagaw kay musulod sa iya. Oo. Nya kay siya musulod ko pipi ko niya nga anak nakamata siya kung musulod mo ko. Unang mana karon dito na. Paglakaw na, wa naman ko kayo magtagad ng ilaw, magtagad kay eskwela man siya. Ito siya dito sa balay, musimba. Wala kay kung magpanumbalin. Kaya ko una dili man si Agar akong unang pangitaon. Si Sarah man. Di wala kay ko manumbalin. Ang nasa kong kasing-kasing, si Sarah yun. Moto nga, lakaw na midili. Uyog siya. Uyog ka na niya. Buto na dito, bilanggo mi dito sa kuan. Sa sindangan kita. Nindot mga itong istorya bilang ito kay na yung na-descripted ng tanan. Sus, ha? Scripted kayo. Descripted yun. Dua, yun na. Suspida, inana naglakaw sa espiritu ba? Kita, kasunod na lang ta, matinga lang lang ta, kay ang unsay gisulti, mo ay natuman. Nanto nga, si Linlin, kadamgo nga, si Ila kuno, namilo na sa mga salina. Namalan sa namilo, may gatiman ako. Asawa ko na ko. Una-una, kinsa na ko. Magdamgo, ako ito. Una, kinsa na ko ka magdamgo. Ano magdamgo mo ka? Kinsa man di ka ng kalibutan?
Na magdamgo ka, so may connection nimo diri. Nganong magdamgo ka, unsa man day ka dito sa una? Nga kung ipangita sa raman, nga ikaw may magdamgo. Ano na ako una-una? Awa lang to. Nantog na muli na diri. Diri na. Muna inginanan ng buhat mo din ako. Sa diri na ni, si Diyos sila na po may insultig damgo. Sa damgo mga rupi. Tapos may damgo ni mo siya. Muna may tingog ako mga mo. Tingnan mo ko nga. Kana si Sarah mo si Agar. O si Sarah mo si Agar. Kana si Ila. O si Ila mo si Agar. Nakuno na iyang kuan siya. Kana si Ila mo si Agar. Muna yan na donggas. Di, una-una na ko. Kung magdanggong po ka ng Agar nga. Kung suspect niya, Joseph Ibrahim na. Jambo po ka ng Agar. Nga mura po na nga si Agar may daggoon. Nga si Sarah may akong ginita. Pili mo si Agar, si Sarah man. Kaya ang Abraham di Sarah, yun. Di. Tapos mo gyapon. Gadam ko na po siya nga. Si Ila mo si Agar, di akong gitawag. Si Agar akong gitawag. Agar, kung asa magkakaroon, magkakita ka na ako. Kaya doon na tayo buhat sa kalibutan. Si Ila may misulot dito sa kwarto. Nilingkod sa akong tiilan. Tapos na-trip. Ako siya may higanti ba? Higanti. Talikod siya na. Tulikod mong ulo. Nangilam siya sa tiilan. Kung pagkabunta ka na, gaamping ko, wala kong gata, paras-paras ba kayo. Gampingan ako ka, na dili madunisan ka, dili magpapriha ba dito yung malari na, basta musubot na ka, pangasawa ka, hantod na ako, tagaan mo mo pa, minyo, hinuuntong, asa po lang sa dora, may apil naman yun. Package deal ba hinuuntong ka? Dito itong pumalipad at tungkuan kay Naibana. Sige yun. Ako, muna yung tanong kong ampi na lilit na mahugaw ba? Tanaw sa mga tao. Kung kuha niya, kaya pasigla inon niya sabot. Antod nga, balo na sila, kaya sutihan silang linding, nito. Ako ilong-ilong na ko. Mura lang ko wala ko. Ako tanaw na, anang yung pagbot mo. Dali na ko, kaya asawa ko nimo. Adi man po nang hitabo, kaya mo ako. Di, sa dito na ko sa gawas, ito ba kayo mahuli sa silo? Kasi kung tulis silo padulong, kayo mahuli sa silo. Kasi sa silo padulong. Haron lang, hindi mong asawa mo aging silo. Di ka na ito nagpayong sakyanan, nga online mi dito sa kanang ya, di mo magana tuog mo lagi. Si ila man kayo uban, hila kayo uban. Di man ko pwede mo pugong. Di man ko pwede mo pugong anak kay kung ako laging pugngan, di pa ko asawa. Di pa ko i-authorize. Ang ako lang always ipagig spiritual di at asa man padulong. Ipagig spiritual. Di adto gid padulong ilan. Padulong gini sa positive gini padulungan. Lakaw na sila. Lakaw na nasuko mo kasing-kasing. Ano nalakaw man mo nga ang ating trabaho ni Aman diri kapitan. Lihok po ni si yaw-yaw po siya. Trabaho ni sa dapitan napasagdan na ko. Di ano to? Laktod no pagkasulti nahimo na siya ang asawa. Kay magdaot niya pagkasuko na ko padadaan ng biti niya dili maigo kung kalibutan ni abot ang biti dito kaya sa pamuya itong grolo maigo liti lang sus kaya na liti dito